ka. Oh, nagkasulti naman ko naman ni Fermin. Itong ng balaya. Oo. Ako na ni uli ninyo kay murag di na ako magdugay pagpuyo dire ay. Ha? Nga naman. O ano man god. Mupauli ko starsing sa ila sa Bohol kay ulion siyang tatay. Yang tatay may mapapauli niya. O lagi. Kay muram ko tog nasoko yang amahan ako. Muna yang bawion yang anak. Mahimo din na. Aw. Mahimo tingali kay sugod sa starsing. Pauli sila ha. Karon pasab ko ana da. Nga pwede din uli ang asawa. May katarungan sa si Tatay Pilis kay di man sad gud mi kinasal. Wa sa di mo nakasal. Wa. Kay si Tatay Pilis say nagpugong namo nga magpakasal mi. Nga naman na. Tinuod kaya na jud bay Gaspar. Naglagot gani si Tatay Pilis nako. Nga wa jud mi makaanak si Tarsing. Man ka ng 7 na katuig na mong ipon. Wa jud mi kabaton og anak. Bitaw sab no. Nagkalantugim kay mi si Tatay kay mura mag-iya kong gibasol nga hangtod karon may makaanak. Nga nung gutang basulon ka. Nga may gituyo na nimo. Muna akong gisulti ni Tatay. Nga lili na ko tinuyo nga wa mi anak. Pagbuot man ni sa Ginoo. Tinuod bitaw na. Kinsa man diya magbuot? Ang tao di ay. Ay nangisog man siya. Nya si Tarsing pod. Uyon man sa siya nga mopauli siya sila ha. Ug mauban ka. Sab sila masugot. Mo ang iuli ko na lang ning bay. Ing nalas permen nga ulian lang ko niya sa 500 na among gipundo niya. Bayaran man mo rong Fermin. Mo may sulti niya. Ini kadawat na ko ng 500 pesos. Mahimo na mo nga mo anhi din Siguro na. Niyanhi lang ko aron mahibaw kung kano saan ni mabakante. Bisag ugma dayon. Ing nalas permen. O sige. Dito ko gikan nilang nasyo. Mayo na lang nakit-anti ka. Gadali ra ba ko? Ngaw naglakaw raman ka. Hain man yung sakyanan. Si Papa ra may naisakyanan ug ang service ni Inday. Ako magtaksi lang ko atus ubos. Uban na lang ti ka na. Ay na lang oy, nara mas ubos. Nga naman dig naa sa ubos. Uban na nalanti ka na. Basig na iro diha, paka ni noon kawag kayo muna og. Ni Mayo ay. Adto na lang ka sa inyo, paabot. Ako na lang mako og taxi dito. Basta ha? O lagi. Sige na lakaw na, ako na lang ato kay basig pa kakagiro dito. Okay, makatabang ngayon kanako. May problema yun din. Sa tanay kayo, nana na siya anak mo ba? Sige, sige, Pastor. Kay loyal juga ka nako. Mo na ang gusto. Loyal juga nako. O di, may tabo nga mabiya ko mo yun din. Sa tanay kayo,
Ikaw pa? Kato imong gikabuangan? Oo, good. Katong babae nga nakapahilak na ko. Kaya ang giwastid. Dito siya lisugos sa taga-Hawaii nga Pilipino citizen. Pagkaway hinungdan. Renong-nong mo rin. Katong nabuang ka gani. Kaya namin yung lain. Kaya, huwag ka na ganan. Ay, mga na! Ni Anda! Ni Abot na Tinday Clarita! Wa pa ko mapildi! Ni Abot na! Niyan na Injen. Naa na lagi! Wa pa gihapon! Kaya minyo naman siya. Si Minyo! Wa ni ka matibaw! Namatay lang yung bana! Namatay pagkakras aeroplano ng iyang isakyan! Oh. Usa di ay. Patay na pastor. Ug dagan sa Clarita. Ug pong basa ang igagaw. Palang yapon. Lapyo ang yapon. Sama sa buwag. Kapag-uswag. Kung mau na Injen. Ikaw na mga nangiya. Di ba? Walay lain, pastor. Walay lain. Kinsa may lain. Sa una pildi ka. Kaya una mo tong kuha na uyab ni Inday Clarita. Pero karon ikaw na. Mao, pastor. Mao na. Luwa na. Limpyo na ang dan. Ngadto sa akong kadaugan. Haya-haya na Injen. Wala kay kontra. Bisag doon na pa. Di ko mahadlok. Di mahitabong balibaran ko ni Clarita. Karon pastor, doon ako isugo. Usa may isugo ng mo ko Injen. Usa. Usa isugo mo ko. What to Clarita? Ato na ko si Clarita. Usa ko mo to. Anong siya? What? Wah. Ako yung tagya. Oo. Kanang nito ha? Kanang pinaka nito. Ang kolor, yellow, buwa, o violet. Lakaw. Pagpalit mo sa dito. Ikaw na yung bahala na. Pero kanang nindot ha? Nito. Kanang nindot ang malipay si Inday Clarita. Ay, nito. Na malibay si Clarita. O, sige, may bala rin. Okay. O sige. Babayo. Nagibaura naman kang filming nga di na pailabtan. Ginindutan mo kung basa sa sinugdanan? Sa istorya ng libro ha ba? History. History sa kinabuhi ni Moises ug sa iyang sungkod. Istorya sa karaan. Way hinungdan. Uy, agi pag-ingon nga way hinungdan. Nindot yun hinuon. Naaman na sa Bible. Karaan na kayo. Kapoy ng isugid. Wa lang ka kahibaw. Ang labing interesado kayo. Maong sungkod ni Moises. Magkalingaw kaayo. Mura biya ka karang tao. Musta si Inday?
Mahal man. Wa lagi gawas-gawas. Anha lang di siya permis bay. Di siya mo suri-suri. Ay, usahay, mugawas biya na. Galing, magkaroon, ikapuyan. Ya, usa pa. Wa man gud si Ma'am Susan diha. Wa man diha mo nang wala ganahi. Ilang. Ako palitan magkita mo, ipangmusta lang niya ako. Ang nindot yun ta. Kamo gintay magistoryanay. Ya, sao man nga. Di man paduulan. Sao na nato ana. Sige, okay ra, kasabot ra ko. Sige, salamat daw. Nangyari ka? Nung di makalabulog, ano mo kanisa ka sa taas? Hindi lang ko. Unsa man ako pagsaka di haron nga imo man ang gisirhan. Ay, nagsaka diya oy. Di na natong bahay. Ako na nang giuli. Unsay giuli? Unsa man di na tapapuyon diha? Sabot na biyata. Ingon ka nga muuli na ka sa Bohol. Di ako lagi adtos permen nga ako na ni iuli niya. Tanghang gawa gid nimoy. Nganong imo man giuli nga mupuyo pa man ta dinhi? Ako lang giuli kay naninghangla naman si Permin. Unya asa man tatulog ron? Arang tadreo. Ito ni gamit. Kaw no nagkatiguang na ka, nagkaanam kag way buot. Ikaw may way buot. Kay mubiya ka lag banang way sa. Unsaon man nga papaulion man kong tatay. Magbuot ka niya. Amahan ko na nako. Oy. Ug tinuray ka na gugma nako. Suma sa imong gingon kani adto, maski pila pagkatatay, di ka mutuo. Sayunan man lang ka no? Unsaon man kumputlan ko sa akong tatay. Aw, wa na kayo. Uy, dili gani ko makahigda diha. Adto ko higda sa akong amiga. Di adto ka higda. Naibalik ka man lagi. Oo, nibali ko dayon kay result may gitugon man si ni Firmin ako. Nga sultihan sa gadaan kay hindi ko makalimot. Si Fermin? Nga igsuon ni Gaspar? Oo, Unsa may yang gitugon? nangumusta sa nimo. Ha? Mora na iyang gisulti? Hugod, maong imbalik una ko para hindi ko makalimot. Na, magkita gani gihapon mo. Ingna nga, nangumusta sab ko niya. Unya inday, nangutana pa siya nako. Ug di ba kuno ka magsuri-suri sa gawas? Wadi ni mo sultihi, nga mosuroy sab ko usahay. Akong giingnan dayoy. Pero tinghali, gusto siya maghihimamat nimo. Oh, nga nang waman ni mo ingni nga parion siya dire. Ay, tilang dayoy. Kasabaan ang papa nimo. O di siguro suot man na sila ni Papa. Dili dayoy. Ingon mas papa nimo nga. Way bisang kinsang lalaki nga tugutan. Namuduol ninyong duha ni Ma'am Susan. Da, tuhuan man ani mo si Papa. Wa man ay katarungan nga modili siya namo ni ana. Di lang ko dayoy. Musunod lang ko sa sugo ni papa nimo. Kasabaan niya ako. Ablo ko ba akong kasab? Launa na ko sa orasan. Oh, sorry. Basta na, good afternoon, day. Ang siya man, nas de Clarita? Naa. Pwede makadayon? No, pwede. Ihatag ko na rin buwak? Ako lihatag na, ambi na, me. No, pwede. Kaya nagtugon na akong agawon nga ako kayo mohatag dito ni de Clarita kay may importante kong tuyo. Unya, di man pwede. O sa di pwede? Ang paghatag og buwak, no pwede? Di mahimo, bisang kinsang lalaki,
nga moduol lang Inday ug ni Ma'am Susan. No, usaha mo na ko paghatag ni buwak ron. Ako lang mo hatag lagi, ambil lang. Dili ka mahimo kay mo hatag. What kind of animal are you? Hindi ka? Awasab. Basta, humana ti kasultihe. Nga dili pwede, duolon si Inday ug si Ma'am Susan, basta laki. Kasyo susad. Og bayad mo dool. Aw, kung lalaki nga bayot, di mahimo. Kung babae, mahimo na. Way babay bayot. Way babay bayot. Tempa, kinsa man ka? Ako ang gipialan din he. Hey. Pagsisulti ko mungkin. Wa din he. Wa. Di dani mo. Imo na barugan ha? Nga di ko kayo mo paghatag ni Inday Clarita ni buwak? Nga di sa padulag laki? Correct. Nebo ka magkisa nagpadaan ni buwak ka? For your permission, si Engineer Francisco Igham. Bisag si Engineer Sidok pa. Unsaon? Nga di man ginamahimo. Giingnan bitaw ti ka nga akong lihatag, di ka musugot. Filosopo ni kananda. Kita ka na kumul ko? Igo ka na himo ka supaw. Dili na pilosopo. Nagsulti lang ko sa tinuod ug nagsunod lang ko sa mando ngan he. Understand? Remember me, and I remember you. No retreat, no surrender. Hanggang sa huling palagala. Kahit konting pagtingin. Ngano mo man mo tubi gagikan na ako ng buwak. Akong gisultihan ay. Gisultihan ako. Para bugirang akong gilaboy nito. Aapi ka ng hagla akong sumpagay. Han, unsa may pong? Imo mga isultian diri nagikan ako ng buwak. Watag daay. Huwag nagkamindos ni mo. Murag mo hatag igpili ang imong pagkatao. Di ay ha. Unya, imo isultihan nga engineer ko? Oo, akong ingnan. Na kining buhat ka. Gikan ni Engineer Francisco Igham. Unya, wala lang kurong. Wa! Ningon pa nga, bisa pag gikan ni Engineer Sidok. Di ka makadool nito niya. Mo na ingon. Oo, ningon, bisa gikan mo gano'n ni Engineer Francisco Sidok. Di ka makadool nito kaniya. Kay doon na di engineer sitok. Ambot na niya. Iyag di kong gibugal-bugalan ha. Way batas ang pagkatao, Engine. Mapakitason. Hambugiro. Labaw sa tanan. Way buhok. Ha, ugma. Kita yung mga to. Way mga to. Sinugo ni Engineer Igham. Naglantugi mi. Mao na ako gusto sa tao imo, ha? Imo batasan mo na ako gusto, Arnold. Maugid sir. Pagkamatyan gina akong paglaban nimo. Really good, Arnold, ha? Ako dahil good sa imo, ha? Pero sir, adlok ko sir. Unsa may mo adlok? Muram gud ila kung gihuga gud. Unsa may huga sa inyo? Ambot sir, unsaon kaya ko niya? Iya mo tong gi-English. Wa mo ko kasabot. Una ikaw halok. Gamay ra sir. Pero hadlok lang ko sir kay basig iya kong liputan. Nya dili lang ko niya liputan. Oh, sus ato niya kagamay ato niya. Mura ti kumong-kumong. Ikaw, Arnold, ayaw hatlok. Ako, kaila ko sa koprank, mga talawa na sila. Isokra na sila sote. Mao ba day sir? Oo, mauna. Buta, ayaw sila hatlok, ha? Isakin sa pa sa ila. Kana prank, liwat na iya sa kop, puro talawan. Ano
Everybody home? Talon pa ko apot. Ako palita, dili ka ganina. Walang takita dayon. Mga bitaw. Dali, italingkod. Sige. Uy, kuyog maimong gwapo bata-bata. Puyag, sir. Takdol ba ng buwan? Abi niyo, Mr. Neri. Nahiubos ko gahapon. Nga na ikaw ubos man, ha? Kay kini si Pastor, gisugo na ko pagpahatod og buwak ni Inday Clarita. Aw, di ay. Unya, Apan, kining imong pilosopong muchacho, nga si Arnold ang pangalan ng niya to, oh, nga no maanol. giinsulto ni siya. Wa pasudla. Kay di ko na siya gusto nga hatagag buwak si Inday Clarita. Ah, nga nung di man siya gusto, hatagan buwak lalita. Ambot lang niya. Nipauli na niya ang bata-bata nga puno sa pagmahay. Unsa may pong Arnold. Nga nung di man siya gusto, hatagan buwak lalita. Ha? Kay kuno, nag-ingon ka nga dili pahatagan og buwak si Inday Clarita. No, wa ko ingon, dili siya hatagan. Ako imbestigan, Arnold, siya sayo. Masuot ako, sir. Kadagdakos buwak. Niyaya kong ibabagan. Kasi ako nga gusto mo hatang ang buwak. Ah, di ay. Wa ako masugot, sir. Kaya gusto ko ako di mo hatang. Kaya di ba masugot? Manang ni uli lang ko. Ako, sapod, Arnold. Nga siya lahat ak buwak. Kaya ako sulti sa iya, nga siya ra dool ako mga anak. Ha? Apan, Mr. Neri, Oh, unsa man engineer igham, ha? di ba ko di ko exempted sa balaod nga imong gibuhat karong bago? Wa exempted. Wa exempted. Ang tanan palihas la. Pero, di ba ko di sama sa kanadto? Sud gawas lang ko dire? Kani adto. Pilo kalon laina. Ha? Di ba? Mangumusta naman unta ko. Okay lang pangumusta. Ikaw, padala, tilig lama. Hosto na na. Apan, Mr. Neri, nakibaw naman unta ka. Nga kaniadto pa ko naninguha ni Inday Clarita. Apan naunhan lang og lain. Nahibaw ko, anak. Pilo, lain kalon. Hala, soloy mo dito la pilong. Tanawa ninyo kalatula. Ah, kadto? Nakabasa na ko adto. Apan, Preso, kung ikaw puno tupig lapirong, di na kinahanglan ikaw hago pangulitaw susan o klalita. Imo sila, basta puno lang tupig lapirong, ha? Mamauli sa aton tayo, Susan. Kay nasayod ko nga magpaabot to siya nato. Ang hagi na mag-agi. Kaila man ko ng Engineer Frank. Di ba siya matong magkanunayan dito kaniadtos inyo, day? Aw, oo, mao kaayo. Katong magsigilag panghambo. Ang nakaninda tato sa una, kaya ako'y mabuhong. Mao jud. Nga naman, san? Ako'y mabuhong sa mga regalo ni Frank. Nga mga prutas. Kay ug naa si Frank, mutago man si Inday. Mo na ako'y makahurot sa mga prutas. Pero kagahapon, dili man pagkaon ang gipada ni Frank. Mga buwak man. Para kang kinsa man to. Aw. Wa ta kay baw. Para ba nimo?
Or, para ba nako? Labing siguro, ikaw to, Inday. Kaya ikaw may ang giambisyonan. Las Arnold ay. Mura dili mo amigo si Mr. Neri Injin. Wa ko magdahom. Dako na kay kasaban si Mr. Neri. Onya Injin. Sige pa ta. Di na kami surrender. Unsay surrender? Ako? Imo ko surrenderon? Nga dako na kay kog kahago og gasto nini. Kaniadto ba? Bitaw, Injin. Ang ako ba nga, magdugadugang kagasto ba na wag mo tayo mahimo, zero balance di punta. Dili. Dili ko mo surrender, pastor. Dili jud. Wa ko kompetensya. Wait a minute. Katong isulti ni Mr. Miguel Neri. Nga ipapuno sa tubig ang lapirong. Makapuno ka. Unya. Sa imong pagtuo. Dito na ako mahimo. Usa na pag-imo na. Usahan pagpuno dito sa tubig. Maabsent ako sa tuig na, di ba ka tuig? Una mapuno ang kwan, lapirong, labi na ganun, way uwan. Pagkagago gini pastor. Injin, ay kung gago. Huwag ka masayong ako ihawad sa gadining na mo sinagto. Nalimot ka, pastor. Engineer ko. Engineer. Engineer bitaw ka, Injin. Nya. Di ko makahimo pag puno sa tubig dos lapirong. Mahimo ni mo, Injin. Engineer lagi in taon ko, pastor. Kung doon nalay kagasto, so sa 2 kabuan, mahimong punuon ko ng lapirong sa tubig. O di ay. Kana na lang. Pagka nga ako'y engineer, mahimo na nako na. Basta doon nalay kwarta. Di makagikan. Dito kay lang deklarita, no? Oo, kay ibato man kong Inday yung ni Susan. Daan pa ko. Doon na rin ko isulti ni Manoy. Ang ako lang ba, kung makanauna ba kag padayon si muting wang at tukang Inday ba? Nga naman di ay. Doon na kay Karibal. Dili lang kay Ikare na kauna-una ang tukang Inday. Unsa man di ay. Kinsa man makigkaribal na ako. Makatupong ka sa mong kagwapo. Sabad ya Manoy, oy. Ikaw na lang kay dili mabintahaan. Manoy Gaspar, gawa sa gwapo ang abilidad. Kay unsa man di na siya. Dato! Gawa sa dato ni Gaspar, titulado pagyud. Engineer good. Yan saman. Musukol gyapon ka. Basta nalimot ka. 6th grado ra ka kutob. May pasinoy Fermi nimo kay nakatungtong pag college. Wa lang makahuman kay namatay na tong amahan. Kahuman pa to? Ano gud tao di? Yan saman. Padayon gyud kasi mong tinguha. Tudluan man ko nimo. Mag-contest mi, bala na. Magig-contest gyud kaniya noy.
Michelle! Michelle! Sa man attorney. Harang pastor. No, man to diri sir. Natuog naman pag kumanya kaon. Kamain no nani. Wala man ako sa suliay para matuog lang. Nala. Pukawa. Unsa magkaka imo lang kalingawan ni Michelle? Hoy, Jen, oy. Kailang gidaman mango niya ni Juan, Michelle, mo to nga. Tuhan mo. Ay ba gidaman oy. Hoy, okay na to, Jen, wati kaso. Sa may, Jen, nakatuog ko, Jen, ay. Ay, kapoy. Kapoy din ka. Abi kay nasakpan man ti ka. Kapoy lagi ko, Jen. Mo butang nakatuog ko dito sopa. Hingarap na, Jen, sa may tuyan mo na ko, Jen. Murag di ko mahimutang ani pagabutang ada. Murag gihagit kong Miss Nanayri. Bitaw, Jen, no? Huwag mo lang balihain mong pagkatao. Na ikadwa, dato mo ka. Unya, titulado, bagay. Mao nga matraka jud ko pastor. Di kong sibog. May pa, Jen. No retreat, no surrender. Ano ko daw mo sibog ko? Nga wa mo ko'y kompetensya. Mao na diha, Jen. Wa kay kompetensya sa imong kagwapo. Wa kay kompetensya sa imong pagka-engineer. Ikara engineer nga nalugdog tulo ka titulo. Correct. Di ba? Abogado ko. Attorney pa jud. Bitaw, Jen. Attorney ka. Pero ikara attorney nga, wa ka na og burong ka sa kausa. Pagpakanunay. Sabanab. Pero tulo akong titulo. Abogado, doktor, inhenyero. Wala nang ilabot imong pagka-doktor, Jen. Ug ganong di man ako iapil ako pagka-doktor. Nga ang uban tawag man ako dok. Wa man ay kwenta ang imong pagka-kwak doktor, Jen. Sabanab. Doktor ko. Doon ako lisensya. May pagkanang huwis imong kitahon, Jen. Kaysa ka ng doktor. Huwis? Kaya na huwis di ko, pastor. Huwis mga bongan. Malagmit, imo na sa itong gilabtan. Wala to si mong butanganan, oy. Butanganan, wagi dito lagi. Bisan sa walang pangita. Ako lang to kwaon nun. Hindi ko magpamahaw. Bisag unya na lang to. Kay mutambo pa ko sa trabaho. O, sige lang. Dadon lang to na ako din, he. Lagi to, mawa. Ano interesado magkay ka ato? Sa giginahan ka? Ginindutan ka? Dunay bahin nga ginindutan ko og nainteresar nako. Pero usahay, kapuyan ako mga mata mo, nang dali ra kay kong kapuyon. Basta siguro nga madato nimo dayon ha. Gahapon pa ko magsigig pangita ato. Uy, doon na nakikita mo. Saman? Nahinamdam ka tong engineer nga nangulitaw ganing Inday kani adto. Nga gilupi gani atong nabana ni Inday. Ay, si Engineer Igam? Ano naman day? Ay mibalik man good ug nakahuna-una na pod pagpangulitaw kang Inday. Noon? Parison man kasi sila. Engineer good. Niya si Inday, doktora. Unya, kay wa man makagusto sa Inday niya. Bahala siya. Basta, parison gid sila. Sinoy Gaspar, nanghambog yun nga makikaribal ko no siya atong engineer.
Ah, kalayo ra. Di siya mawaw. Maog yun. Di yun mauwaw. Nanganti pa nga sigit ko na isugto ni Inday. Sabi ni si Gaspar. Makigribal siya engineer. Nya dato pag yun. Maog yun. Ug doon na pa siya ko nahibaw ano eh. Gawas nga, engineer siya. Abogado, doktor pa kuno. Oo ba? Na, musamot wa esperansa si Gaspar na. Sulti na magbuwang ni mo yun. Eskarita, Esther. Sa man ka? Libugan ako sa ulo ni mo eh. Sa man ka? Tagalog ka, Amerikano. Ala, Gebong, kay swelto ko sa nagsiltihan. Adi ay. Titarguso. Wasuko. Silotisi. Unsa man na? Naibaw mo na kayo ka sa tanang sinultihan. Hubara! Wag mong sabot na oy. Ta, ingong ka? Ayaw paghambog. Nga, katigo ka tanang sinultihan. Titarguso. Wasuko. Silotisi. Ambot pasabot na kuwana. Naa sila tanang sa suwod. Na ang sinugo ni Frank. Ikaw siguro ituyo, anak. Aw, padayon na. Tanaang tato. Makalusot ba siya ni Papa? Yan na, mas papas taas. Aw, padayon na lang siya. Nagda siya buwa. Muragwa man. Aw, padayon na lang siya. Tanaw na tugod sa iyang tuyo. Paminaw na to siya. Ma'am, may sinugo ni Engineer Igham na narituyo ka ninyo. Pasod ladre ka. Dili lang mi magpaabot. Kini si Frank, dili gid mahadlok ni Papa, no? Ay, mangisog lang na siya ron. Kaya napakyas man siya sa una. Hay, Good morning, ladies. si Pastor man to'y ngani mo, no? Oh, Hoy, lingkod. gisugo ko sa kong amo, si Engine, para ni mo dahil Clarita. Para ako, Denny? Oh, Kanaray mong tuyo sa pag-anhi? oh. Ug mihangi sa dahil Clarita, akong amo nga si Engine nga magkisulti sa nimo, atol ka nos gawas. Dili lang sa gawas, Pastor. Ngari lang sa amo. Apan kinahanglan nga mananghid pa siya ni Papa. Mga bitaw nga, atol ka nos gawas. Kay mahadok siya ni Papa ni mo, Sir Miguel. Pastor, dili mi mahimo nga makapanikas ni Papa. Kung gusto siya nga makikatubang nako, kinahanglan gyud nga mananghid siya. Ingnan lang imong amo nga mananghid siya. Di ba mahimo, dahil Clarita, Susan nga, mauban na siya kung amo nga si Engine na manuroy mas gawas, kaya atong dito bungtod-bungtod ba? Mahimo man. Pero gikinahanglan gyapon nga mananghid siya ni Papa. Ug dil na mo nang idinday, mangital sa gigayon, makaduol ni mo ba? Payas na na. Aw, naara niya. Basta kay way nagsugod niya.
ug masakpan siya ni Papa, aw iya na nang tulubagon. Bitaw. Mao man ay balaod ni Papa nga kung suwat nga gikan sa lalaki, siya gid ang unang makabasa. Ug naara niya kung iniguman niya basa, iya ba ming babasahon o dili pa. Saan ko diha? Kuyawan ako ni mo eh. Nasi di Clarita diha. Na basta si Ma'am ug si Sir. Nang Kistorya ang takong di Clarita. mahimo man na, pero agwandahan lang saba ni Sir. Di gyud ang mahimo. Di mahimo eh. Kadto pa ganing engineer, gusto unta magkig-istorya ni Inday. Di gid pwede eh. Puwerte na gyud strikto ha. Perte na gid eh. Perte na gud pagka-istrikto ha. Di madagis feeling. Sao naman lang di ay ang nagagusto nilang Inday ug ni Susan. Ilabi na nako nga nagkanuhuna pod ko ang Inday. Kung makahimo ka sa pagpuno sa tubig sa lapirong, diha dayon. Mahimo si Inday ug si Ma'am Susan. Nabuang na. Kinsa may makahimo ana? Nga miski kinsa pang magician sa tibuok kalibutan dili makahimo ana. Uy. Ayaw pag-ingunan na nga. Uy, makahimo eh. Kinsa man kuno be? Kinsa? Si Engineer Igham, naingon man siya nga makahimo kuno siya. Hambugero. Hambugerong numero 1. Makahimo lagi kuno siya. Basta, doon ay muhatag niya kwarta. Kwarta ra mo kuno palihokon para mubalik ang tubig sa lapirong. Mabuang ta na Arnold ay. Mabuang ta. Wala, gidawat na. Inday, way problema dyan. Gidawat ka na Inday. Way balibad. Way balibad si Inday Clarita, gidawat yun. Okay, very good ka, Pastor. Ako na good. Very good ka. Mga oron ta. At tutas Korean kitchenit. Kana nindot. Kaya na ang paboritong pagkaon ka ng pabo. Pero Injen, may hangyon ta ko nimo. Unsa man? Kini si Michelle Injen ba? Nindot sa nibabayahan na ba? Uy, naunsa ka ba, Pastor? Kadugay na ng Michelle dere. Nya karon ka pa moingon nindot. Sking buang nga, Injen. Nagugma naman ko ni Michelle. Mura bagdunay ni Kuya sa akong kasing-kasing. Makalibog sa kapastor da. Di ba, doon naman kay Oldarica nga imong gihigugma dito sa ilang Mr. Neri? Kini Injen, kini ang gugma magod, ginaingon ba nga, di ko ni sama sa tino lang nga, makuan lang, dili mabahin. Parela sa, ang gugma pa na laod ba? Nga, mahimo, banbahinon ko Injen. Bantog rawa ka maminyo, Pastor. Kaya naglibog na ng imong o kung kinsa imong pangasawon. O sige lang ko na Injen ko, tagalan ko gigayo, tagay ko chance ba? Mga tom kata sa Korean kitchenette. Ato nang dadoon si Michelle. Nana, gusto ko masintido nimo. Kinsa magay imo ha? Si Oldarica o si Michelle? Paglibog pa na una ko Injen, oy, ay di lang naon. Basta ato lang dadoon si Michelle kanong higayon na ba? Para makakaon ko sa paas pabo. Nala. Michelle? Sir? Alisa. Saman, sir? Unsa man, gusto ka mauban mo sa Korean kitchenette? Magunsa man ta dito, sir? Uy, kuyog kay pakanoon to paas pabo. Uyog din siya, sir. Oo, unsa man, kitang tulogon. Ay, di ko mo kuyog, sir, oy. Nga naman.
kang Na. kuyog. Kung di ka mo kuyog, ikaram habilin diri. Doon na ramas siguro ni apat diri. Di man din mo ikabutang. Pwede na ko iuli sa naanda ni mong tipiganan. Akong gisuod dito sa payag kay madlok mabasa. Sa sunod gani, Margie, ayaw na lang ibutang dito sa payag. Dinhin na lang sa ato. Oh, di ay. Oh, sige good. Balaanon kining libro ha. Dili ni siya pareha sa Biblia. Pero, pareho sa ni sila kasagrado. Mao ba? Oo. Mao nga, kining libro, ato gining ampingan. Dili lang nato basta isaya-saya. Pastilan noy. Pagkabasa biya na ko anak no, giganahan sab ko. Nindot kay mga sugilanon. Naapo diha ang kinabuhi ni Abraham. Ang labing nindot ka yung mahitabo karon. Mahitungod sa arka ni Noe. Wa pa man ko kabasa anak noy. Kaya nga akong gisunod ang mahitungod sa sungkod ni Moises. Nahibaw ko nga anong nagsunod ka na. Gumikan sa daghang milagro ang nahitabo mahitungod sa sungkod. Bitaw noy. Ug ako pag yung nahibawan nga buhi pa day ang sungkod hangtod karon. Ug dili lang kay usara ka tawo ang nipahimos nini, kundi daghan di ay. Gitukib giday nimo? Uy. Mao bitaw na dani ko kay gisubay nako kung kinsa mga tawhana ang nakakupot anang sungkura. Basta sa sunod, Margie, ha? Kung gusto ka mo basa ini, mananghid ka nako. Kaya kung di ka mananghid nako, di gid ka makabasa. Sabot? Ah, kinahanglan pa bagid na. Total, ako bitaw ng ampingan. Kini lang mahibaw ko, Margie. Kaya kining libro ha, daghan kayog mga angay pa nimong mahibawan. Pero ako lay muhatag nimo katinawan. Pasabton di ka pagmayo. Sabot? Doon na. Pero ayaw na lang pangutana kay di ka makatabang. Nganong di man? Kung madadi ay. Dako ning problema ha. Pero siguro kung nga di ka katabang, Sulti lang god. Basig pa di ay makatabang ko. musuway ka og tabang nako. Nasuguon man lang gani ka og tunol og suwat, dili man gani ta makapamalihog nimo. Og dili kiday mada. Imo giday kong pugson og dili gyud. Bueno, suwayin eh. Unsa man? Gusto ko gid maangkon si Day Clarita. Dili ko makatugot nga dili ako makaangkon niya. Unya? Tabangi ko gahakot og tubig didto sa lapirong. Ato tong punon kay mao to ang tugon ni Sir Neri. Nya makatabang ka. Pagili siya mausap. Sukat pa kaniad ko. Ano ba? Na, basahan mo na yung suwat.
kung ipakita ko na. Malagmit to siyang pusilon. Kung makaibaw si Papa, laliman ka nga si Papa ko nung murag si Judas Iscariote. Nalimot siguro si Frank nga amahanan nato ang iyang gisaway. Tugod na siyang kalagot nga si Frank di makaduol nato. Ibutang nis basurahan inday uy, basig makita ng Papa. Nihangyo si Frank nga magsinuwatay na lang ko nami. Kay di naman siya kaduol nako. Papan, di sayunan sad siya ang pagsinuwatay no. Kahasulan na. May katarungan sa lagi. Hindi naman siya makaduol. Mahimo tingali. Apan, igo na ako sa kasuwat. Unya baos. Dili sa tanang higayon. Kakapoy sa danang buhatan, no? Di, basla ni mong kausa. Din ka nang tapos dayon. Oh, mahimo kayo. Drika? Day? Ali diri kay natay sabutan. Di makita ni Papa. Basahan siya. Kunya ikaw ang mouse. Basla na nimo. Kang Engineer Igham kini. Para ni nako. Apan ikaw lang ang mouse. Ikaw lang. Bahala ka sa akin kung pagsisisuan. Basta ayaw din pagsugod na magsigil yung sinuwatay. Ikaw ba pa rin, Day? Dadalo na rin. Para di mo naisituan kung saan yung pagbaw sa suwan. Na si Sir Gil. Naman pero mulakaw na ron tagtaod. Kung mahimo, makisulti ko niya kadiyot. Kadyot ragod kayo. Karon dayon. Ugod. Karon dayon, importante kayo. Naitukod. Sa unsa man na imong istoryahan niya? Ayaw lang ko'y pangutana og unsa. Basta importante. Sahib yan na si Sir, no? Basta di mo tugaan. Nya, di pagyud ka uyon sa tuyo.